Lang, sir! Lang! Alagraan nilang kuloy. Napa may pa-exercise. Lah! Sa tawhanan, kalikod man. Uy! Nauman ang katong nakaluwas ng tao na nahulumos diri ah! Sir! Sir! Ikaw ba tong tao na nakaluwas sa mong tao, no? Aw! Ako to si Roy. Pwede ang patulo, sir? Eh, gusto kong kabalo ba? Sa paglangoy. Sige, tuluan ta ka kung saan paglangoy. Ah, sige, sir. Patudlo kong langoy ni mo, sir. Kung saan pag-dive. Sabi ka ng batir tayo, sir, ba? Ganaro na imong problema, sir. Kasayon ra, sir. Sige, tuluan ta ka. Istet ang kamot ni mo, anak. Taro ma. Ayaw, ito pa. Anak, istet. Kuman, ulo, lupo, ra. Ikaw ang daplak. Rinang mandiay na siyang cool. Karon ra ko nakabalo pa. Dive na! Dive! Yes, langoy, sir. Lang, sige, usap ta. Ikaw na, sir. Eh, ikaw sa, tudluan para makabalo ka mo. Langoy, swimmer ba yan? Ay, naku, tudluan, swimmer naman ko. Sige, basta mo na to. Tuhod, ipiko ni mo tuhod. Ikaw na. Ako man, iyo, ito pa. Kasi kung matuto ko, ulo. Kabalo ka mo, sige mo. Oh, sige. 1, 2, 3. Uy! Sir! Lang, sir! Lang! Sabi po di mo, sir. Uy, sige na, good! Tapos kung saan yung abilidad di mo pa pag-swimming, sir, ba? Pagkabalo, kailangan imo di kong tudluan, ikaw maguna. Sige. Tanawon ta kung saan pag dive yun, kaya para makabalo po ka ba? Cool. Tuloy ko. Langoy, cool, be. Ano makabalo ko cool ba? Asa kiti kay napo gitudluan diri kay saan kay? Di pa kabalo mo. Kaduhan ako balik, pa di ka kabalo mo dive ba? Relax sa oras kaya kay ako gitudluan diri. Ano siya? Oh no. Ana, tanaw, para makabalo ka. Ana. Kuman. Ana ha? Yeah. Oh no. Ano? Si Uncle Malapaki! Iyon, kabalo! Daplak pa lagi!